Tungod kay nagtuang probinsyal nga panggamhanan nga posibleng duna pay daghang buhi nga natabunan sa landslide sa Mako, Davao de Oro, gilugwayan ang oras sa search and rescue operations sa Ground Zero. Sumali ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga. Yes, may tanan nga i-extend yun na mo. In fact, nasugdan na mo nga nasabutan i-extend mo 48 hours para lang sa search and rescue. Sa opisyal nga hiyab sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Mako, Davao de Oro, 15 na nang patay ug samtang dunay 32 ka survivor ug laing 109 pa ang padayong ang ihap sa mga pangita. Laumi ninyo nga ang tanang makaya sa ato ang gobyerno, pati mga private stakeholders nga mintabang ato gyud ng gamiton. Kay dili pwede nga surrender bitaw tadayon. Dili pwede kay napagyud nay daghan nato diha nga hopeful kay ko, inspired kay ko nga naapagyud tay daghang makinabuhi pa nga luwas diha. Taliwala sa hagit sa padayong pagbago-bago sa panahon dinhi sa Mako, Davao de Oro, desidido ang mga rescuers nga ipadayon ng search and rescue operations aron makita pa ang ubang natabunan sa yuta. Nanawagan na usab si Governor Gonzaga nga unta padayon kitang mag-ampo sa atong Ginoo nga dili magdaot ang panahon aron magpadayon pang search and rescue operations sa Ground Zero sa Mako, Davao de Oro. Gikan ini sa Mako, Davao de Oro, Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe.